Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong gabi kanatong tanan no. Kumusta na kamong tanan diha, mga ka-listeners no? Ug karon no, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez. O palihog di ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo no kung na ako bagong i-upload o mga sumpay nga mga drama nga mga manindot nga sugilanon nga gikan sa RMN drama. Bayno, di ta maglangan. Niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez, si Fligger ug si Nansalan. Sa pa man, gusto mo maglain? Sir, nahinumdum ko sa una. May bata kang kanunay ni mong dadon din his manggahan sa batanon ka pa ba? Ulit gani kay tong mangga ka ni adtong bata, Ang sagay to'y pangan ato niya, Ay, Tintin! Uy, baon na ba kini si Tintin, Sir Facundo? May mabag ikaw mismo ang muadto sa Tiangge aron mangumpra. We will be staying here tonight. O gusto kong magsalo-salo gihapon ang tanan nga niya ubanam. Dali na, tumasa. Dali na. Mamiyan, tagi ka din eh. Ano po ka ng bapa na mo kapatakak ng tangang bapa? Kami na bahala sa inyong kinahanglan niya, sir. Kiriyat lang. Kanang, ang sa gisulti sa tiguang? Tintin? Kreatura, Tintin ang pangan sa bata nga kanunay ni mong ikauban din sa una? Tintin? kreatura. So, dugay na kayo. Tintin. O sa tinuod niyang pangan? Christine. Huh? Parehas big pangan? Yes, Gwapa sad sama nako? exactly. Oh, gwapa gid ang mga nagpangan na Cristino. O parehas pagid may paborito, mangga. Ano kun nga dili pagpangani sa manggang atong gianhi karon? Kung nangani pa, mutabang gid ko. You still remember how? Of course, I remember. Mm-hmm. Nainumdum ka na. Fakondong akong abaga, sakit. Hugot kayong imong pagkakupot. Sulti ko. Nainumdum ka na. Of course. Kahibaw. May punuan kami sa mangga dito sa among mansyon sa syudad. Og ako mismo ang mukatkat sa punuan ini kun mamunga na. Ato pa manggani ko mismo sa taas sa punuan mo kaon. Nya magdakog asin nga may... Asukar. Kahibaw lagi ka. I should know. Kay mo sa da imong buhaton kun mukaon og manggang hilaw? Di ko makaunog manggang hilaw. You should know that. Oh, kalit piya ay. Hoy, Facundo, asa ka, oy? Mamiya lang kag kalit. Hoy, asa ka? Ma'am, may tanawang pagkato sa sir sa unahan. Mubalik nagkatuon niya din he. Unsa may gusto ni mo, mama? Ganahan ka pa ining kamote? Mas ganahan pa kong mukanta. Kanta ka, ma'am? Oo, nga naman, di na mo. Sige pa, oy. Pero, wa naman tay do you good? Ay, okay ra noy, oy. Dugay na sa kong wa malingaw, o ganahan ko nga malingaw, mao nga manganta ta. Sige na, manganta ta, og, Unsa man, ma'am? Basta karaan lang, ma'am, kay bawag yun miyana. Walay labot, binatanon ba? believe it or not, pero na ako mabilong sa mga karaan nga tao, kun music na hisgatan, mas dako og influence ang akong lolo na ako. Unsa mang kanta ha, ma'am? Ay, unsa ganito'y paborito ni lolo, ha? Ganahan sa mga kanta ni Barry Manilow. Kana, ma'am, nindot na da. Kani mamay, kani nga kanta ay kabaw juga nga kabaw kani ay. I've been alive forever. Oh. And I write the very first song. Kabaw pa na. I put the words and the melodies together. I am music
And I write the songs. Sige, ma'am. I write the songs that make the whole world sing. I write the songs and special things. Sige. I write the songs that make the young girls cry. I write the songs, I write the songs. Okay raw niya. Sumay-sumpay ani Roy. In you, Christina. My whole life there. Ya, si sumpay ana Roy. Mali pala ko nga makita ka nga malipayon. Sama ka na ito. Padayon lang. Niya, ihatod ni nga to niya. Kadagan sa ng pagkaunang gibutan ni mo sa trailer, oy. Dili mo nang ugkaon na tawhana. Kung sige, nato naghatag umakaon. Maumanggad, tuyo ko ka na aron dili siya laayon sa pagpaabot nila ni Facundo o Kristen. What if magabian sila? Willing to wait man kahan ng tawhana, de pasakte. Tuula o pakigsultehe. Unsa? Uy, dili ko, uy. Humana ko ganina. Giinsulto pa ko sa kanahan. Pakigsultehe pag-usap. Kinahanglang makuha ni mong atensyon na ng tawana. Kinahanglang makumbenser ni mo siya nga dadto na pagbalik sa syudad si Kristen aron mawa ng atong babag ining panimaya. Dili ko ganahan ng tawhana. Hambugero kay Lula. Layo ra kaayo ni Facundo. Ganahan ka man o deli. Kinahanglan ni mo siyang pakigsultihan. Busa lakaw na. Yana, ayaw pag magahis imong oo. Alag na usab ni mo kining tanan tang gibuhat. Kay kung dili ta mo lampo sa tong tinguha ning maong mansyon, magpabilin tang ultimo hangtod na sa tong kamatayon. O kana ang dili ko katugutan. Lula. O basin pa. Basin pa di ay. Nganing higayon na. Ikasinabot muna ka ng tawhana. Aron may plan B na kita nga mausiya. Lula. Chan. Dili ko ganahan na. Ha? I don't like it. Sige, ganahan ka. Naman-aman, urot na. Napugos ko gurot kay oy tudlos ang amahan. Gabisan kon adunahan mi. Dili mi mahimong mag-usik-usik sa pagkaon. Baba. Kita sa nung ibinintyaw? Kita sa nun? O si, buat na may pasabot ha? Nga tambo ko. Di, uy. Tambugod ka. Tambugod ka. Di ka tambuk. Dambuhala ka. Oh, uy. Sorry. Suko ka. Hilom ka. Suko ka. Mi? Ako? Masuko? Wag mo Ay, suko. sundok-sundok Ay, ka. sorry. Wag mo suko. Ano masuko mo ko? Nalingaw ko. Magaling nga gibitaw ko. Ako nang asit. Ayoko sundok-sundok. Lagi. Basta ka. Makilingaw ka. Mauna. Trant. Tikon. Dindir Makasuhi ka na ko. Kapatay ka. Ha? Oh. Ingon sa layo kay Tando ha? Very far away. Dili ba nga mauman na yung... Maurumantang baruga, di ba? Oo. Again. Ay. Mautang baruga, pero ayaw suduga akong katawa. At least ako, cute ko. Ah, cute! Karaan ni mo do. Ang bagon no, kanang murag kag elefante. Ikaw ang ilaga. Nga akong yatakan. Yaman, good. Ilaga ko. Pero ilaga nga dagdagom. Aron matuno ka. Pero patay ka. Kay malata ka. Ay, patay sab ka. Buwa ba mo kay
may taya mang dagom akong gida. O niya, be. Magpa-inject man ko. Baling dagom, ug adto mula ko sa mo kasing-kasing, o ba sa circulation sa mong dugo, ha? Eh di, patay tando, ha? Lisura katawan, may pinapinasuyo man. Lisura, eh. Ay, kaboring pa ninyo, ipinasultihan diya, ay! Ay. Dahom! Mas may pagmusaka ko sa asong matog ko! Biday! Ayaw. Ay, Wada. nganuman! Way maminaw na mo. Ayan na. Yan na. Bibilam sa kway. Excuse me again. Madana sab ko alang nimo. Wow. Dili ni para imo. Ah, Para ni sa bisita. ay. Oh, well, what can I say? Mayo ang inyong accommodation din, ha? Butan magid ming taga-probinsya. Dili ka makatel, dahom! Nalagi na sa gul. Taga-probinsya ko. Pero dugay na ka sa syudad. Taga-probinsya gyapon. Dili dinhi nga probinsya. Dili ka makatel. Kana, murag kamo na naglalis niya. Kami siya mamati, gigi. Kana. Dili ko makiglalis, oy. Di man ko makiglalis. Remember, I'm a lover, not a fighter. Why, dali bagay? Og bagay nimo? Naman. Ay, kani. Dili ka makatel. Oh, has? Oh, musaka na yung kong dayon. Ay, sa akong kwarto kay... Maya, mahinayon niya nga akong giingon sa ubang tao din, he. Nga dili buotan ang mga gikan sa syudad. Excuse me ninyo. Ay, dako. Asa ka, Eli? Oh, Mel. Asa ka, Mel? Musaka ka? Musaka ka, Jao. Ikaw, Ellie. Dili ka ba usab musod sa imong lawak? Di man. Musod ka, uy. Di man. Musod lagi ka. Ano man? Kay ingon ko. Ano man? Kay magsulti ming duha aning Sir Christian. Unsa man? Bisa nun sa. Sama sa... Ay. Ellie. Yan man. Dili man ka gusto nga masuko ko nimo, di ba? Huwag ka pa makakita na ako nga nasuko ko nimo, di ba? Mga ko. Sige na. Magkabiya ka na, kaya ako na'y bahala ni Sir Christian din eh. Ayaw kabalakan ako. May premyo ka unya gikan ako. Iyay, ingon pangandaan na. Blackout dayon ko. Sige. Are sa ko, ha? Paninglunon niya na ako, ha? Daw na mo. Kanida. Salamat! Ganahan kang magpalugar uban ako. Okay na. Bisan loyal ko ni Christine. Pero kung sigyang kong tintal sa laing babaeng niya, lamisab kamay. Lisura balibara na eh. Mga, dire. O, din ginahan mo, ha? Ganyan ka! Ganyan ka, sir! Buhis ako, sir! Tisa, uwet, tissue, ganahan ka? Mantikaon kayong imong kamot sa crispy pata nga imo nang gibit-bit sa pag-ingkit. Sorry. Nawa sa kong una. My apologies. Kaniyat kay, manarapos akong gamot. O inigaw man, magsugod na kita. Kaniyat, asan ni mong kwarto? Unsa? Nga naman. Oh, come on. Ano ba na ni mong ipangutana? Of course. Akong protektahan ang akong dungog. Dili mahimong may laing makakita na to. Nga mipatol ko sa sama ng nimo. Kausa na lang yun ni siya. Hiluan ko na yun eh. Sir, murag nasayop ka tingali sa imuhang pagsabot sa akong giingon ni mo nga magsaltita. May lain pa ba ding tuyo ang sama ni mong ultimo? Sa sama na kong taas o tinahod sa katilingban? Sakit sa kontil nga mga itumban. Sorry. Wala ko tuyo.
Natumban lang nako pagbarog nako gikan mong gisabak. Gusto ni magkuhaton na. Nakikita mo ba ang nakikita ko, B1? Oo, Bito. Ay, may dautan nga plano yun si Yana, kag Christian. Ay, kamantay ka. Mausa na akong pagtuo. Ay. Yay ka. Ha? Abi na kong kabayutan na ka. Wala dyan ko'y chance nida. Ay, noon sa man. Ano naman ka? Mas ganahan ko mag-dual SIM. Ay, politician. Nga naman. Paling-paling. Pero bitaw, dugay na kayo kung ganahan ng Yana. Dugay na kung nabuang ng Yana. Wala ko kitagi kay higayon ba? Ay, mas ganahan ko di mo atong amang ka. Nga naman. Kasabot na yung ko. Ginamang lang kong balik ka din. O karon, kabantay ka. Alams na ang rason. Alams na. Nga ganahan siya lalaki nga kwartahan? Dahon. Kabantay ka. Di ay. Okay! Dugaya sa agay. Sakit ka mo ng paros mo ka nang. Ay, wala ko tuyo, nilupad ang iyas ang kanang sarte, nilupad ang iya. Hindi na ito taparos. Puro ito taparos. Inuwat ako. Kaya wag ko na tinog sa sarten. Wabayag yun, ako pa. O kusa pa, dili ba nga miingon man ko nga manood na lang mo sa inyong masikalawak. Niya pa man lagi mo din hinagpahipi, namantay. Kitsa namatay. Namantay! Namantay na. Kay bao lagi ka man na. Kay bao lagi ka. Namantay, me? Namantay sab ka, no? Usa? Oy! We. Kaklaro na? Kanta. Wa lagi ang tawon, oy. Promise? Ha? Promise? Si promise. Oh, promise, day. Ay! Murag ka na bang... Ay! Murag bikirig kag pinakalit diya sa imong gibarugan. Simba ko ka. Mawang gani. Wala ko tayo ang nga mabati tamo ganina. Nagsunod magkudunta ko niya na sa pagdool ninyo dito ganina uban ni Sir Christian. Kay maghatod sab ko ining sapin-sapin. And then? Pero nibalik ko sa asakong agi kay wadi ay nako mabutangig toppings. Alala, ngayon si ka mag-amang-amang. Anong amang-amang man? Kamsa man na, uy, kanang sapin-sapin, ibutang na sa sarten. Ay, naaman sa dahon. Di ba day mahimo? Ay, mayo mo oranoan. Kung na bang ML ba ML? Alin, di mo to ba? Magkapaduda yan. Kay paklaro ko, doda nga unsa, ha? Isulti na, Mil. Nya? Sige na. Isulti arom. May bawaan manay. Nya? Nga, unsa? Ay, ada. Mura ko gidakol, pero wakay ko. Apit ko sa kiti. Ay, mayoy. Ay, emong ilag, emong apo sa elepante. Unsa? Asa tong sarten? Aray, ito, pangitaw. Sarten, pangita. Nilupad ganihang naigwa kong, sakita, ay, agay. Dapa man, suko man di, ay. Nakikuha na yung balik. Talong ikuha na mong balik. Gibinla lang kaglas nga pakang sartin. May gani kay pilit kayong sapin-sapin o wag yun mahugikan sa plato. Magbugo na dyan ko, magbugo ko. Dugay naman. Gipakongan ko. Patas ang laban. O dyan pagkapatas, kay kaduha lima ko ng paknge. Kanya, kausara ka. Oo, din no? Masuko mo di, ay. Ngawag sa mga tanak, masuko siya. Basin nyo niya yun, bisan maugid na atong pagduda. Bot-bot yun siya. Abel, Wala! Tingon ka! Di mo na, oy! Huwag ko'y lamot! Kasabot yung kata! Uy! Oo, sabasam ni. Tilawe. Kanang usa sa ako ang specialty, sir. Sapin-sapin. Sapin-sapin. Oh, Sapin-sapin. sapin-sapin. Sakto ba? O ira sa ka, sir, oy. No, Sapin-sapin ingon na na. ingon mi na. Basta dato ingon na. Sultihan talaga. Kanang kung makakita nini sa siyudad.
Pero dili ko mukaon kay mas ganahan ko kanang mahalon nga dessert. Kanang mahalon ba? Pero kay ni ano mo gini? As I was saying kay ganiya, dili mahimo mag-usik og pagkaon. No? Busa kanon ko ni. Lami, sir. Ako pang giklaro nga lasa. Uy, unsa gud na. Gihamol man na mo, sir. Yeah. Sir? Oh. Sir? Hala, Lula. Misiga ang iyang mata. Sir, nga no, sir. Dili siya tutunan ang uban lisod kog tuon. Talan! Unsa? Yan na tubig-tubig na yun pagdali. Ha? Okay. Nya, ay. Ay! Nga nung gikabiyahan mo na ni mas tubig! Natarantar man ko, Lula. Unsa na, sir? Bugnaw. Bugnaw sa tutunlan ng tubig? Bugnaw kayong tubig nga gisabling niyanan ako. Aw, ha? Dayon na mo, sir. Naprepyuhan ko na ni kaganina sa kong asawa. Malimpyo man yun hinoon. Siya din he kada adlaw. Bisan dili ka pamuhig da din he. Salamat. Kung may kinahanglanon pa mo, sir, ay ing na lang dyan ko, ha? Ano? Wala. Andam na hinoon ang tanan din he, sir. Ay, gipapulihan ko na sa og nipis nga habol ang kama ganin na, sir. Kinaibaw, manggid ko nga basin ka ng bugnaw ang klima din he. Pero, panington manggod moon niya. Noy. Sige na, magabi ka na. Sige, sir. Enjoy lang mo duha, tibog gabi. Wag yun, disturbo ninyo din eh. Masugot ka lang lahi ang ilang pagsabot sa atong panag-uban din hiron ining payag. Ceasefire ta, di ba? Oo, pero... Hindi na maglalis pa, may tungudan na. Pero... Let them think whatever they want. Nga may buhaton ta din samtang kita lang duha? Gusto ka nga na? Oh. We could. Hoy! Christine, wake up. Christine. Saman. Naman ako gamit sa banyo. Your turn. Amin ako ato na lang kamatuog. Dugay ka kanikawas, nakatuog na lang ko. Haing towel kay mag-half bath ko. It's here. Asa pa? Yan ako. I'm using it. Agong gitapis, magamit ka? Oh, kuha. Oh. Or Unsa? mas gusto kang ako'y mukuha o muhatag nimo? Asa may gusto nimo, Tintin? Unsa? You're stammering again. Ha? You're cutter when you stammer. Basinog, mas ganahan ka kung hubuon ko na kinintwalya. Unsa? Bastos. Cute. I never knew kung mas makalagot isa kung manugsog na siya. Ano ba sa namukha nga man ko? Bisita babaaw eh. Karon pa ko sukad makasuway. Nga mukha nga ko atubangan sa lalaki. Sa kadaghanan sa lalaki nga akong nauyab. Siya pang tiguwang nga siya nakapakanga na ko karon kung mag-atubang ni. Ngano di ko oy. Galagot ako na ko ha. Galagot na gid ko. Maligo. Sakto. Kuwang na ko sa kaligo. Pabugnawan ko ni akong utok aron maalay na ni. In fairness ha, lakip din sa iyang payag din sa bukid nindot ang banyo. Ug may shower pa. Ang room ra gyud nga akong nahimutangan dito sa iyang mansion ang way shower. Ay, maghubo na ko aron maka-shower na ko.
Wow! May heater pa. Aw, mas maayo. Mas nindot. Sosyal, ha? Ug may gamayng bintana sa ibabaw nga bahin. Ug clear kaayo ang bildo. Makita dinhi ang mga bituin. Wow! Magpatungod ako sa shower. Wow! Ang karimot pamation sa tubig. Sakto gid ang timpla. Charon. Gikan tinalis gawas. Mag-shampoo na ko. Nasang shampoo ay here? Wow! Imported ang shampoo. Kahumot. Ganahan ko sa baho. Ano, Sab? Ingon og sabi ara sa kong duol. Sa di ito. Iring? Iring nga itom nasa bintana. Huwag tanaw na ako. Help! No. It's black. I saw it. Diya siya sa may bintana. May talawasin ako. And I am looking at it right now. No. Ang black cat? Oh my God. Madlok ka na. Papahawa, please. Papahawa. How? Make it show. Sure. Say show. It's still here. Sure? Oh my God. Ipalayo na nako. Ipalayo na. Ano di ko na kami smile? Papahawa ka ba? I can't. Ano naman? Kay mikapyot siya na ako. Huh? Where? Right here, in front of me. Mikapyot ang iring. And you are giving me a hard time, Kitty. Unsa? You're naked, Kristen. Ug nagakos ka na ako. You are giving me a real hard time. Taming my dog. Bastos! Ikaw bigakos na ako. Ug ako ang bastos. Oh, kawaw. Makalakot! Shut up, tiguang! Ikaw ang aligon. Makabawas lagi ko nimo. Makabawas lagi ko nimo, bisit. Ano din ni dagan mas ako nga naghubo tanan? How could I forget ka naghubo na di ko? Oh, bastos! Bastos! Ay, gitugnaw na kay ko. Ganina pa ko dinisod sa banyo. Nitsukas. Di na ako ganamo gawas. Mauwaw na ko nga makikatubang niya. Pero sobra naman ko sa kaoras din eh. Siya nagwa pa sa doon siya matuhog. Usa pa. Nakasiguro ko nga wala siya sud sa kwarto. Maybe, nasa sa sala matuhog. Well, maybe. Basin. Basin. Makalagot. Ay, bahala na magawas ko. Anong usara man sa'y towel din eh? Kabwisit, sad. Dato, pero usay towel. Makabalik lang kong syudad o. Regaluhan ko na siya usa kadusin ng toalya. Isulod na lang ako ng t-shirt na ko aron makagawas ko. Igo na nga may makakover na ako. Okay. Muhin na ako gawas. Wala na siya sa kama. Oh, salamat. Magawas na ko. What the... Nganong ka na sa kilid sa gawas ni pultahan? Waiting for you to come out. O nga na naghuwat makanako. May daotang kang plano na ko, no? Hoy, sultihan ti ka ha? Kahibaw ko mo judo karate, black belter ko, o brown belt ko sa Muay Thai. Really? Sure na sure.
Mga kun may dautan kang plano na ko rong gabi una, dili ka mo lampos. Kay dipinsahan na akong kaugali. Usa ba? What are you doing? Buhi ko ba? Buhi ko si mong buhaton ako. Gitapisan ka. Oh, There. Oh. Natapisan na ka. Abi ko black belt ka sa judo o brown belt sa Muay Thai. You can't even let go from my grip. Gitawilan pa lang ganit ka. How much more kung tinuloon ka? hoy. Ayaw ha. Ay kung gisihi daw kay angay. You make my day. Night na ron. Ah, Oh, naanasab ka ha? Gipaduol na sa nimong imong naong sa kong naong. Hawa ba? and if I won't, Musinggit ko. Ay pagsikig smile kay dili ka cute. I know. Kay bawo man di ka? Pwede ba hawa na ka diha? Sikit ta kay imong naong sa kong naong. Gara na kiti kastanan. Ay lagi sig pahiyom diha. Pahawa ba kay magilis ko? May ikasulob ka? Ha? Shit. Limot de ko. Pawa mas ako imong sininabi. Fine. T-shirt and boxer, makawam ka. Boxer? It's new. Oh, fine. Ang bibi. Nasto ka dor. Gawas na dito kay magilis na ko. I'm staying here. Ah, bahala ka. Diha ra ka. Ug agit pagtan-aw ha. May lain pa ba kung bagong makita gawas akong nakita ka ganina? Ha? I hate you. Nibati na kog duka nga napresko na ko. Matog na ko. Salamat ining pagpahawam nimo na kog t-shirt o boxers ha. Good night. So, may mo na kong matubang pagbalik? Siyempre. Lain sa kig magtalikod kang mulakaw. Atubang na. Okay. Please na lang kog lak sa pultahan ni gawas nimo ha. Duka na gid kay kustanan as in. It's already luck. Ha? Pero nganong niya pa man kasasod? Yeah. Kawas na. Matug na ko. Gani. Sa sala, di ba? Ako man kwarto o sa sala ko nimo pigdaon? Uy, tayo pa sa dilimay mo magtapat ta. Says who? Huy. Ay, paghigta. Hoy! Hoy! Shut up! Ay! Ayoko gaksan pa. Kung di ka maghilom, nasayod ka na sa kumbuhaton. Ug labaw nang nasayod ka nga tinud-on ko gidna. Ang kalahian lang, kay labaw pa sa kiss ang akong buhaton ni Higayuna. Pero nga nung dili naman hinuong ko makatug. Nga nung mas komportable man hinuong ko ganina nga. Di pa siya sa akong luyo ug nagakos na ako. Komportable ko pero pwede ko mahilon na kay gikilig ko. Sa? Sige kilig. Nabuaw na ka, Christine? Ano gikilig man ka? Uyab mo? Uyab mo? Dili. Assuming day ha? Ganahan ra siyang muda moves ni mo. You know na sa man. Kung makahigayon mo, pahimos kidayon. So ayaw pagkampante. Don't lay all your cards, girl. Shit. Wala ni. Lahi na kini. Magsige na lang kong pagkisulti sa akong kaugalingon. Kung niya palang unta to, ni uban ta to si Melvin, may ikasulti unta ko. Ika-share ko sa akong gibati karon, may kasulti ko. Wait. Unsa gid ay tinuod na kong gibati? Ha, naglagot ako ha, naglagot ako. Ay naman yung tawhan, wait. Akong lilion sa salabi. Basta naglisod sa higda sa bangko. Taas ba itong tawhana? Unya mihigda lang sa bangko nga kawayan. Way foam, way unlan. Lilion ako. Hala, wa sa din sa sala.
Hain day siya. Maghinay ko. Suwayan ako glili sa beranda ning payak. Lilion ako sa gamayng giwang. Di ko makaklaro sa gawas. Mura mag-white tao sa veranda. Abrihan akong pagkahan. Awa, wagid lagi siya din Hain din tawahan na. Wait. Iya kong gibiyaan din sa payag ako lang usa. My God. Di mahimo. Hain si Facundo. Dili ko niya mahimong biyaan din nga ako rang usa. What if may ungo? Or may daotang tao nga kalit lang mo anhi din og sudlon ko og kalit sa payag. Then iya kong tiulan og knife or gun. Kay iya kong luguson. Then pagkahuman, he will kill me. No. This can't be. Ay, si Facundo. Ay! Ano na sa nagiring nga ito? Nasa sa kilid sa balkonahin ni Payag. Shh! Palayo na ako yung pagdoon. Facundo! Facundo, help! Ay, dinhi lang ta sa lantay na mo sa gawa sa payag, sir. Kaya nahibaw, rabagyod si Mrs. nga mauli na ko ning orasa. Ay mo dayon rabagyod naglili din, kon dili pa ko musuot sa payag, kana ganing ay mo lapas na kus oras. Ay, wagid palibak, sir, ay. Binangga, jud ko, ining akong asawa. Mipaheyo, nga nagkakita na to, sir. Una-una na lang katog din na, okay? Di arami ni sir sa gawas. Ay, isira na lang balik ng bintana, wana. Oo. Sige nang. Sir. Ay, may tuba bang ko dito sa kusina, sir? Ay, kuhaon sa nako, ha? Ay, ato tong galingawan samtang maglingkod-lingkod at dinis lantay. Ay, kadayot lang, sir, ha? Balik ko dayon. Ay, excuse me. How I wish ngayon ini kasimple ang akong kinabuhi. Apan malipayon ng kontento. Tungod kay niyakaw pa na ako. Help! Kristen, what happened? Ganun gibiyaan ko ni mo! Ha? I was just... Yun akong biyay pag-usap, please. Wako bisan kano sa mubiya ni mo, Christine. Bisan pa niya itong higayon nga mibiya ka. Niya pagyapon ko. Nagpaabot ni mo. Ha? Sipot na may pasapot. Unsa, Facundo? Try to remember me, Christina. Facundo. Unsay? Let's make you sleep. Dili na ko nimo biyaan. I want to. Sir! Sir! Niyan ang tubang akong giingon eh. Sir? Ay, miapas na si Ma'am Christine. Ay, sila karang naglakaw, dili pa kayo layo, gikan din, he. Ay, ibalik ko na lang tuba sa butanganan, ay. Maayo ra sabihin noon, aron makatog ko. Makatapan na ko sa kong pinalanggang asawa. Ay, sirs, kabugnaw rabas panahon. Ahin ko. Saan ni Pita? Anong nabot ko din? Shit. Limot ko. Ni adi ko makatuhog sa akong sakinan.
Oh, shit. Sir! Sir Christian! Ang bayot din na mukha na ko. O, saman. Aw! Ay! Dawam! Buhay pa di ay! Gisiguro lang kong tok-tok, sir, kung makamata pa ba ka. Dahil ba ka sa suwad sa imong sakyanan? Katubitang irang banbanon, sa sakyanan, wala naman kamatay kung nakamata man ka. Oh, very good. Nga, nag-aircon ka, tumo ka bi ipag-yod. Nga naman dahil nga, dagang ko gasoline. Ha? Magka-upload ko. Kay dato ko. Madato pa ka gilubong na ka? O sa? Nanungo ka? Ay, wao, sir, wadawam. Mamangganang gisiguro na kung buhay pa baka. Basig nalimos na may noan, nalumos na baka, diha sa sod sa imong auto ba? Di ba yung maayo nga mag-anda ng aircon, o dugay nga, wa magdagal ng sakyanan. Ay, di ka na mahimo. Di mahimog iwan ng buntagan taon, sir, ay. Yan naman dahil. Dato man ko. Ay, bayanin mo, sir, ay. Ay, kapoy kay kaka-istorya. Kapoy kay istorya ng hangin. Ay, walang sodsa, hangin. Bay na lang gani kay dato, di halata nga syunga. Oh, kisay sunga. Ay, kasi akong ka-istorya di ay, be. Ako? O di kay syunga. Thank you. No! Tawam! Syunga! Unya, thank you! Ganong di man. Ininsik ng syunga, di ba? Salamat nga, naibaw kang may kaliwat ming insik. Makita tingali nga, mistiso insik ko. Monan, naibaw kang syunga ko, syunga. Patay na nilapitan. Hala, sige. Palabig yun. Palayo ng imong gituan, sir. Keep it up, ha? Of course. I keep up my father's legacy. O kon, ako na niya mo duma sa iyang mga negosyo, mas palambuon ka pa kini. Aw, namo day. Kami ni Christine na unya ang muduma sa among mga negosyo. Ay, tagbalik sa ay. Kaya marag nagdam ko pa ka. Oh, si Christine. Ni ano ba siya? Hain siya. Iya ba ko nakita nga natog din sa akong sakyanan? O sa iyang gikasulti? Ha? Naluoy ba siya nako? Muuban na ba siya nako balik sa sirad? Dali! Dahwam! Dili siya muuban? Dali! Kaya wa pa siya mauli! But boss! Oh. Hoy! Aksyon bugsong-bugsong kataway! Ay, nagkubiyahe! Hoy! Andam na bang pabahaw! Dede mong bay, sir, ay! Dede mong bay! Ayaw pa rin pamahaw din eh! Bisita ba ko? Naalam ko sa gawas. O kung kamo ang mabisita sa mua, labaw po sa pabahaw ang among idalit ninyo. Lakip ng panihod to. Snacks, panihapon, o snacks na sab. Oh, muna! Hoy! Hoy, nakabati ka ba sa kong gisulti? Oh, huwag mo lingi ay. Hoy! Gutom na ko, ha? Layo pa biya akong gitsikinan nga lodge, ininyo dapit. Hoy! Damn it! Huwag yung ko pamati ay. Hey! May diguok na gid ang akong tiyan. Saan ding orasa? Oh. Sa'yo pa. Pero, naningin nagkaon ang akong tiyan. Oh. Pasado alas 6 palas buntag. Buisit. Huwag gid mauli si Christine. O katong Facundo. Dili mahimo. Dili ko makatugot na maunahan pa ko nitong Facundo. Dili kini mahimo. Dili ko makatugot ka maunahan pa ko nitong tawhana. Buang. Guwapo ba tinuod? Bisag. Basta kay guwapo siya. Pero tingalig madaon niya ang akong Christine. Dili ko masugot.
nagkinahanglan ko sa tabang sa akong daddy. Aron, madakog balik si Christine sa sirad. Kayak na. Si Facundo. Wala sab siya sa akong tupad. Bakakon. Ingon pa niya nga dili ako niya biyaan. Pero wa na sab sa dinhi karon uban ako. Wa na'y ceasefire. Gubat na ni, kadili ka makamaong mutuman og saad. Miyabi ang banyo. Naday siya suot sa banyo. Tutukan pala ko nimo. Ha? You're making me your habit, baby. Ha? Unsay? Unsa? Kaligo na, aron makapamahon ta. Mupadayon pa ta sa tong pagbisita sa mga manggahan. Wa pa dita mahuman? Wa pa magkatunga. Unsa? Mutungas pa ta paingos bungtod. Ug dayon mulog sunasad. Ingon anak kadako ang imong kamanggahan? Nagsupply ko sa laing nasod. Di lang din sa atong mga supermarkets. Wow. Mao nga sige na. Oh, sige. O ana ang imong anderwero. Na ibabos to kador. Unsa? Hilaw na kong gilaban kagabi dihang ninano ka na. O gibutang na kusluyo sa aircon. Aron daling mauga. Inguman imong bra. Ikaw ang nilaba? Ako. It's a black tea bag. Oh. So, dali ra ka na mauga. Gilaban niya. Iyang gilaban ang akong bra o panty. Ew, kawaw. Tingala ko sa iyang gibuhat sa akong panty. Anong kibiyaan sa tuna ko tinis banyo? Kadangagin na ako eh. Pero, sweet. Ay, kaon mong tarong, sir, ma'am. Ay, layo-layo, para bang atong tungason ron. Hey. Ganito na pagkanguit yung tingog. May gibati ka? Naa. What? May gibati na ka o huwag yung kamsultin ako? Naa. Kauwaw. What? Imong gilaban ang akong bra og panty. Diba? Uwaw na. Wala kaso na ko. Personal to na ako nga gamit. It's okay with me. Di ta ka bana. Gusto ka manan ako? Kugihan ko. Night and day. Ay, may LQ man si Mamog, sir. Oy, Wakoy sahay ka ng hapak, ha? ay, wa tingali ni magpakatulga, sir. Mo nang gisapot yun si ma'am. Ay, papahuwaya sa obserbahe. Di ba? Mga kauban, sakto ko. Ay, maugod Maugod. Ay, murag mga kaon na yun taglitsyon ining nga wapay pista. Ay, kanus amang yun, ma'am, ha, sir? Ha? Ang unsa man? Ang Kasal. Kami handam na magjumintanas pagtabang pagpanluto. Ay, magwalagod, magluluyo raman mi. Para ninyo ni Sir, ma'am. Luyo-luyo? Oo. Unsa na? Ay, Juan, baka na bang sugod pa lang sa gabi hangtod na mabot ang adlaw sa inyong kasal? Kaya kami na may mga ndam. Kami nasab ang mga, Juan, kami nasab sa mga buhaton, sa mga lutuunon. Mo na iluyo-luyo. What? Kasal? Sir, wa pa ban kahipit sa ang inyong kasal? Ay, asay maayo ko na. Ay, kas doon lang una mo namog una din, ha? Ay sama sa among buhaton sa uban sab na mga kauban na mo din sa asyenda ba? Unsa? Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Si Plager ug si Nansalan.
O palihog dahil ko no, o subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.